Masyo, mayong hapon. So natay kondre ba kanang customer nga 88 years old. Ang iyahang alot is German haircut. Oh, very snappy. German haircut. Mura siya high paid pero taas diri sa taas no ang iyang portion. So karon ko kabalo nga naday German haircut. Then believe ta kay abtik pagyapon kaayo nga duol-duol na mag 90 ka tuig. Panahon sa second World War, matud pa niya, na-experience niya sa gamay pa siyang bata. Grabe ang iyahang mga taas na edad, saludo ta sa mga katigulangan na to. Di basta-basta ang pagka-abot sa edad nga 89, mura po si former President Rodrigo Duterte no nga 88-89 ng edad pero kumbate gyapon ang panghuna-huna pagpanubag pagpanulti so, sa ato kita nga medyo mga bata-bata pa hindi kita makasiguro nga moabot ng idara pero ato lang pamalandungan nga kung magbuhat tag maayo ang ato ikabilin sa kalibutan mao ang kaayo nga makahatag og influensya sa uban. So, daghang salamat sa ato ang customer nga si tatay no nga senior rig kayo. Pero kung bata gyapon kayo may gala kay mamili gyapon og nindot nga alot nga mao iyang experience kani adto. Okay, thank you.